Gipaabot ni Governor Bambi Emano atol sa flag raising ceremony via Zoom ning bagohay lang nga walay local transmission sa coronavirus disease 2019 sa lalawigan sa Misamis Oriental. Pasabot niini nga mga natala nga tulo ka mga nagpositibo sa Misamis Oriental ang taga lungsod sa Libertad o siyudad sa Gingoog. Ang gihulagway niini mga imported o gikan sa laing dapit o wala dinhi nataptan sa lalawigan. Tungod kay usa kanila Overseas Filipino Workers o ang duha pulos locally stranded individuals. We had done wonderful things for Misamis Oriental. Until today, we remain zero. Why? Because all the three cases that came out recently were imported. They were not locally transmitted. Bisan pa man nga natala kini sa lalawigan, gipaabot ni Governor Bambi nga maningkamot ang Provincial Task Force for COVID-19 nga mapugngan og dili na kini madungagan pa nga kaso og himuon ang tanan kutob sa mahimo aron dili kini mukuyanak o magtakod-takod pa. Kumpiyansa og dako sab ang pagsalig ni Governor Bambi sa pamunuan ni Dr. Jerry Kalingasan nga maprotektahan ang lalawigan bisan pa man nga daghan nga hagit ang giatubang sa banggiitang doktor. Ako dili ko sugarol. Pero if I'm a betting man, ako ipustadran akong kwarta kang Chief Jerry. Kasi sigurado ko nga dili ko mapildi. Kahit ano lang iya intensyon, dili man para ma-re-elect siya. Ang iya intensyon, dili man para mo daog siya sa politika, hindi man siya politiko. Iyang intensyon, nga maluwas ang atong kinabuhi tanan sa Misamis Oriental. Mga hagit sama sa pagdepensa, gumikan sa mga pagsaway sa pipila ug hagit unsaon pagprotektar ang katawhan sa lalawigan. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.